Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive, I'll be a witness, I'll let it shine. I am Catholic, I am alive, I will always follow the Lord of light. I am Catholic, I am the light. I am Catholic, Mayong gabi mga kapamalandong, mayong gabi mga igsoon ko diyan ni Kristo. Welcome sa atong tulamanon ang atong pamalandong sa pulong diin atong pamalandungan ang santos nga ebanghelyo sa ikaduha nga Domingo sa Kwaresma. Og mga adlaw mga igsoon no, ang gospel og mga adlaw may atong pamalandungan. Pitsa 12 karon nining bulan sa Marso, tuig 2022 kini ang inyong kapamalandong Brother Alex Lee, makig-uban na usab kaninyo alang sa ato ang pagpamalandong ning santos nga ebanghelyo og mga adlaw. Igsoon kapamalandong, welcome ning atong tulamanon. Thanks God, it's Saturday. O kumusta mong tanan diha? Kumusta ang atong mga kaigsuonan sa nagkananlaing dapit? Ilabi na akong itimbaya ang atong mga kaigsuonan, mga charismatic diha sa nagkananlaing parokya. Diha labi na diha sa Wiste nga bahin, no, ato mga kaigsuonan diha gikan sa lungsod sa Magsaysay nganhi sa lungsod sa Taguluan, no, ato mga kauban diha sa ato ang program director Brother R.R. Wargis diha sa Our Lady of Mount Carmel Parish, ang mga usab diha sa akong kapikas sa may Immaculate Conception Hasaan, no, si Sheila May uban sa akong duha ka mga bata. O siyempre ang ato ang Archdiocesan Youth Coordinator Brother Tata Takataka diha sa may Taguluan, no, Santa Cruz Taguluan.
Hello po dai ko sa atong Archdiocesan Youth no Coordinator Brother Rafi Layon sa may Igpit no, nasakop na sila sa may parokya sa Bara. O yung mausab sa atong spiritual director Monsignor Cirilo Lulong Isnani. O atong mga kaigsuonan usab diha sa may Weste nga bahin labi na sa may diha sa may Lugait no ang atong mga kaigsuonan diha. Speaking of Lugait, hello ko kay Father Steve Olario diha sa may Lugait. Ako mga kauban diha sila Yanyan Nanti, Brother AC, mga kauban. Ingon mo usab sa uban na tong mga kaigsuonan no nga sa nagkalanlaing parokya nga padayon sa pagserbisyo, pag-alagad sa katawhan sa Dios og padayon nga naningkamot sa pagpalawom, pagpalig-on sa relasyon nato diha sa Ginoo. Maayong gabi kanyo diha sa atong mga kauban sa may City District, ilabi na sa ako mga kauban sa Servants of Christ Community sa Bulwa. Hello ko diha sa among coordinator Glinky Ibanez o gingon mo usab sa akong manghod diha sa may Bulwa si Alin og si Rona. Hay po day ko sa akong Uncle Norman ug Auntie Cording diha sa may Bulwa. O ingon mo usab sa akong mga kauban, labi na dinhi sa akong silingan dinhi no, si Ruth ug si Gerald uban sa ilang batang gamay. Og ako po di ay itimbaya no ang event coordinator Sister Christine Obaldi diha sa may Claveria. Uban sa iyang mga kauban diha, Brother Rex, Brother Gideon, Brother Lucky og mga kauban niya diha sa may Claveria. Og siyempre di nato kalimtan no diha sa may Malitbog Bukidnon no si Brother June diha sa may Malitbog Bukidnon. Kumusta Brother June? Og ako po di ay itimbaya si Brother Ali Aguspina nga nadiri karon sa Cagayan. Wala ko kaadto sa iyang talk kaganiha kay naka-schedule daan ako nga lakaw. Thank you Brother Ali sa pag-invite. Og ingon mausab no atong itimbaya ang atong mga kapamalandong sa nagkalanlaing parte sa atong nasod, Luzon, Visayas, Mindanao. Ilabi na sa akong tita Maming Espino diha sa may Luzon area. No, uban usab ni Ate Ellen diha sa may Luzon. Kumusta mo diha? Maayong gabi kanyo diha. Hello po ko kay Kuya Ronil diha sa may Saudi Arabia man siguro Saudi Arabia o siyang kapikas diha sa may Abu Dhabi. Hay po ko kay sa atong mga kaigsuonan no sa gawas sa nasod, ang atong mga igsuon diha Lian Marie Rhymes diha sa may Singapore. Ingon mo usab si Brother Junjun Porcadilla diha sa may Texas. Hay po ko sa ako sa akong Ate Belma Mendez diha sa may Macau. Og ingon mo usab sa tanan-tanang mga kauban nato no, mga charismatic. Hello sa inyo diha, kumusta mo diha mga igsoon? Og welcome ning ato ang tulmanon ng atong pamalandong sa pulong. Okay. Hay po ko sa ako ang Yuyo Timi diha sa may Bukidnon, na somewhere in Sumilaw, Bukidnon. Og si Ate Wilma diha. Kumusta mo diha yo? No, ayo amping mo diha. Okay? So mga igso no sa tanan-tanan, welcome sa makausa, welcome ning atong tulumanon ang atong pamalandong sa pulong. Nindot kayo ang ato ang gospel para ubang adlaw no gikan sa gospel from the book of Gospel of Luke chapter 9 verse 28 to 36. So nindot kayo so ato ning pamalandungan mga igso no. Hinaot nga inyo kong ubanan karong gabi una sa atong pagpamalandong. Okay? Apan agig formal nga pagbukas sa ato ang programa no igsoon syempre atong unhan diha sa ato ang pag-ampo. Okay? So diha sa atong pag-ampo igsoon kung ready na ka atong isentro ang atong huna-huna no diha sa presensya sa Dios, atong abrihan ang atong kasing-kasing igsoon, atong tugutan ng Ginoo no mohari ka nato karon ang Ginoo mamulong ka nato because I believe every day si Lord wala gyud bahaw sa iyaha sa iyang mga blessings sa iyang mga pulong nga rin nato no naayo na something new nga ihatag i-instruct ang Ginoo sa ato. So ato ning pangayoon ang grasya, pangayoon nato ni sa Ginoo nga pinaagi nining atong pagpamalandong karon, mabati masinati nato iyang presensya
pinaagi sa pulong nga ipaambit sa Ginoo. Mulungan kita sa pag-ingon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Dios nga labing gawhanan, tinubdan sa kaayo, tinubdan sa kusog sa kinabuhi. Ginoo, ikaw ang tuburan sa gugmag pasaylo. Kami nagaday nagapasalamat sa imong kaayo nga rikanamo. O Dios nga labing gamhanan, karong gabi una Ginoo aniya kami para sa among pagpamalandong sa imong pulong. Lord, una sa tanan, pasayloa kami sa among mga sala. Hawani ang hunahunag kasing-kasing. Ipadala imong balahang espiritu o Ginoo nga mo'y mo tandog, mulamdag, mugiya, mubag-o kanamo. Pasinati kanamo karong gabi una o Dios ang imong buhing presensya, ang imong buhing pulong nga mo'y mubag-o kanamo. Lord God, nga muyo kami kanimo karong gabi una. Nga unta pinaagi ning ining among pagpamalandong karon. Kini maghatag ka na mo kadasig, maghatag na mo kusog ug mapalawom ang among pagtuo ug pag-ila diha kanimo. Langit no namong amahan, wala kami mahimo kung wala ka. Busa among isalig kanimo ang tanan, kay kini among gipangayog pasalamatan. Dasi mong bugtong anak among Ginoong Kristo, bahan sa panabang sa among langitong inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Okay. So maigsoon alang sa atong pagpamalandong sa atong Santos ng Ebanghelyo o mga adlaw, no? Ato ning basahon, no? Ang pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo gikan sumala ni San Lucas kapitulo 9 bersikulo 28 ngadto sa 36. Himayaon ikaw o Ginoo. Mga usa ka semana human siya magsulti ni ining mga butanga, gidala ni Jesus si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanungas sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moses, si Elias ug mga mipakita uban sa langitong himaya ug nakigsulti kang Hesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban apan higmata sila ug nakakita sa himaya ni Hesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mobiya na kang Hesus, miingon si Pedro kaniya, magtutudlo, maayo, gayod nga ania kita dinhi, magbuhat kami tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Sa tinuoray wala siya makasabot sa iyang gisulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog sa panganod nga miingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatia ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod ni ining tanan ug niadtong higayuna walay usa ka butang sa ilang nakita nga gisugilo nila kang bisan kinsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. All right. Okay. So mga igsoon, no, alang sa atong pagpamalandong karong gabi una, adunay mga punto nga gusto na kong ipaabot aning atong pamalandong karong gabi una. Now atong hinumduman nga si Jesus sa iyahang pagsangyaw niadtong panahona, dili lang sangyaw nga pulong lang, kundi inubanan sa mga milagro. So dili tiaw-tiaw, dili basta-basta nga milagro ang gipakita ni Jesus, no? Pagkadaghan kayo sa mga milagro. Gibuhi niya si Lazaro, no? Nakakita ang mga buta, ang nailiprosi giayo,
ang bakol, no, naayo. Ingana nga mga milagro dili basta-basta nga makaingon ko nga kini nga mga butang buhat gayud sa Ginoo ug dili buhat lang sa tao. Apan taliwala niini mga igsoon, mga kapamalandong, no? Taliwala sa pagsangyaw ni Jesus. Unsay nahitabo mga igsoon? Padayon gihapon nga wa mausab ang dagan, no? Wa mausab ang dagan sa Israel. Meaning daghan gyapon sa mga tao nagpadayon sa pagpakasala. O nining maong gospel kay mga igsoon, mismo gani ang mga tinun-an, lahi-lahi ang ilahang pag-ila, pagdiskubre, mahitungod kang Jesus. So maybe ang uban dili pa kay ang anak kalawom. Mahinungdan mga igsoon nga si Jesus tulo ka tinun-an, no? Mo siguro ni hinungdan nga tulo lang ka tinun-an ang iyahang gidala ngadto sa bukid. Nauna nga point mga igsoon, iyang gidala kining tulo ka mga tinun-an ngadto sa bukid. Para nako, brothers and sisters in Christ, importante kay ni. Because ang bukid para nako nag-symbolize ni sa atong destinasyon. Pasaka ba? Pasaka. So padulong sa langit, no? So nindot kayo ni nga kuan mga igsoon, no? Nindot kayo ni nga experience tungod kay gipakita dinhi, no? Gipakita dinhi nga ang atong destinasyon dapat paingon lang gyud sa langit, no? Paingon sa Ginoo ug dili paingon sa ubang mga butang. Ug ang nakanindot ani maigsoon kay nagpili si Jesus og tulo, no? Mao ni mga saligando ni niya, no? Ang gipili og close ni niya, no? Suod ni niya kaning tulo. So kaning tulo pod siguro mas lawom ang ilahang pagdiskubre, lawom ang ilahang naamguhan o pag-ila mahitungod kang Kristo, di ba? So og didto, no? Og didto sa pagtungas niya sa bukid, didto nila nakita ang himaya ni Jesus, himaya sa Dios. Now, atong dumduman maigsoon diya sa Book of Exodus chapter 34 verse 29 to 35, no? Ang pagkausab sa panagway ni Jesus susama ni sa pagkausab sa hulagway usab ni Moises. Human siya nakigatubang sa Ginoo. Apan dinhi mga igsoon, ang himaya dili gikan sa amahan kundi gikan kang Kristo mismo. Misidlak ang iyang sapot nga perting putia, no? Perting sulawa. So si Kristo mismo mipakita sa iyang gahom ngadto sa tulo ka mga apostoles para malig-on pa gyud, no? Para malig-on pa gyud ang pagtuo, ang pag-ila, ang pagsalig nila, no, kay Kristo. Mao ni hinungdan nga kana bang tingali mo ni hinungdan nga kaning tulo gidala ni Kristo mismo kay kinahanglan ni sa mga tao nga masaligan niya para sa, no, diya sa mga apostoles nga may mulid siguro, no? Inana mga igsoon. Og gipakitaan sila sa Dios sa dili tiaw nga himaya, dili basta-basta nga gahom ang nasinati sa tulo ka mga apostoles. Maigsoon, kung atong balikan ang ebanghelyo niadto kay higayuna, nakatulog apan nakamata sila tungod sa gahom, no? Sa himaya sa Dios, sa gahom ni Kristo, sa duha ka tawo nga nitunga didto nga nikigsulti kang Hesus. So gipasaksi sila, gidala sila didto aron musaksi sa kamatuoran, musaksi sa gahom ni Kristo. Mga igsoon, diya sa atong tagsatag sa kakinabuhi, maybe daghang mga higayon nga katulog kita. Ang
pag-alagad, ang kainit sa pag-alagad sa Ginoo, nahikatulog kita. Na kinahanglan moadto kitag usa ka lugar. Kinahanglan atong ipahiluna ang atong kaugalingon aron atong makita pag-usab ang himaya sa Dios, ang gahom ni Jesus, ang presensya ni Jesus. Now mo na hinungdan kasi Pedro na atong higayuna, no? Tungod siguro sa iyang nasaksihan nga dili basta-basta, ni offer na maghimo na lang sila payag, dito na lang sila. Apan mga igsuon, no? Wala pa lang isa mga mag-istorya. Dunay panganod nga tungod kanila og dunay tingog gimingon kini ang akong anak na akong gipili, pamati kamo kaniya. So adunay no ang ilang pagsaksi, ang nasaksihan nila nga gahom nga himaya ni Jesus dito na ini maong bungtod, dunay tugon, dunay instruction, no, na mamati sila kang Kristo. Pamati kamo kaniya. My dear brothers and sisters in Christ, no? Si Moises sa iyang mga wali kaniadto nga sa pagpaminaw, di ay ang gipasabot si Jesus mao ang propeta nga gipasabot ni Moises nga angay paminawon sa tanan, no? Gipailan niya ang amahan o gipasiguli ta sa Dios. Busa angay siyang paminawon pag-ayo sama sa gibuhat sa mga apostoles. Maigsuon, makapamalandong, no? Sa atong kinabuhi karon, sa atong kahimtang karon, si Jesus 2,000 years ago nagpalansang sa cross. Unsa may nabag-o? Unsa may nabag-o nato? Unsa may nabag-o sa atong katilingban? Unsa may nabag-o sa kalibutan? Siguro ang uban miingon nga murag wa may effect. Siguro ang uban nga nagkadugay, nagkalisod man ta. My dear brothers and sisters in Christ, makapamalandong, tingali si mong tan-aw walay nabag-o. Tingali si mong tan-aw ang mga tao murag misamot ka makasasala. Kita ni samot ka makasasala. But naay good news. Taliwala nining tanan. Taliwala nga bisan gani sa panahon pa ni Kristo, nakita niya ang mga tao taliwala sa mga milagro nga iyang gibuhat, wala magbasol, wala maginulsol. Taliwala ni ng tanan nga ignore siya, gi-reject siya. O mismo gani gipapatay siya o gipatay siya. Taliwala ng tanan, igsoon, may padayon siya sa iyang misyon. Ang misyon sa pag-alagad. Misyon sa pag-antos o pagpakamatay sa cross para maluwas ng tanan. My dear brothers and sisters in Christ, sa imong kinabuhi ron, tingali makaingon ka walay nabag-o. Tingali marag sayang imong makaingon ka sayang akong effort. But I want you to know, igsoon, kung sa imong kinabuhi karon, nagbuhat kag mga maayong butang para mapaambit sa uban ang himaya ni Jesus, ang himaya sa Dios. Bisan pag nakita nimo nga wala epekto igsuon, kapamalandong, ayaw pag-undang. Tungod kay anaa ang gahom. Tungod kay nabuhat nimo ang butang nga gibuhat nga gibuhat ni Kristo para sa iyang katawhan. Igsoon I believe dili magmatter nga atubangan sa mga tao daw walay epekto ang tanan nimong sakripisyo apan sa mga mata sa Dios. Nakita niya nga ikaw nagbalampuson kay nituman ka man sa butang nga ipabuhat sa Dios diha kanimo. Kanindot mga igsoon, no? Nga kining maong experience nato ba? I believe sa tagsa-tagsad sa atong kinabuhi, gipa-experience ta sa Ginuog mga sitwasyon o kahimtang na sinati nimo, na sinati nako natong tanan. Nga buhi gyud ang Dios. Nga buhi ang Dios na sinati nato ang iyang gahom, ang iyang presensya. Hinaot unta igsuon kapamalandong na kining maong kasinatian may mudala nato sa kalawom sa atong pagtuo ug relasyon sa pag-ila diha sa Ginoo. Hinaot unta
nga kining maong kasinatian dili nato taguan sulod sa atong kasing-kasing, kundili ato kining ipaambit sa uban, atong ipabati sa uban. Kung kabantay mo sa gospel mga igsoon, sa offer ni Pedro nga didto na lang uta silang magpuyo, apan wala kini dawatan ni Jesus tungod kay ang iyang misyon mao ang iyang katawhan. Ikaw, ako, kitang tanan Kristiyano, kitang tanan binunyagan, kita gitawag sa pagpaambit ning maong himaya ngadto sa ubang mga tao. Nganha sa imong pamilya, nganha sa imong trabahoan, or kung asa ka man sa mga tao nga imong gikauban matag adlaw, ang atong misyon nga kining maong kasinatian sa pag-usab sa panagway ni Jesus, kasinatian nato nga buhi ang Dios, magamit nato sa pagpaambit sa uban, sa pagpakita sa himaya sa Dios ngadto kanila. My dear brothers and sisters in Christ, dili sayon apan si Kristo mipakita igsuon nga ang iyang misyon, ang iyang pagtudlo, ang iyang pagsangyaw, no, sa pulong sa Dios, dili lamang taman sa baba, dili lamang taman sa pulong, kundi diha sa binuhatan. Hinaut unta igsuon, no, kapamalandong, sa adlaw-adlaw ba sa atong kinabuhi mo ang ilang pamalandungan ganiha while nag-drive ko, hinaut unta nga matag adlaw nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi, usa ka adlaw nga ang atong mga desisyon wala unta magbase sa ato ang pagbati. Tungod kay ang atong pagbati, usahay baya, isa ka adlaw saputon ta. Isa ka adlaw magul-anon ta. Isa ka adlaw, no, isog ka. Isa ka adlaw tungod kay nasakitan ka, ang imong pong sitwasyon, ang imong desisyon, affected ka ang imong mga desisyon sa mga pagbati nimo. Apan dili unta niingon niini ang ato ang basihanan sa atong pagdesisyon, kundi ato unta kining gibase sa gugma sa Ginoo. Ang matag desisyon unta nga atong pagabuhaton binasi sa gugma sa Dios. My dear brothers and sisters in Christ, sa katapusan, ang sugo nag-ingon, pamati kamo kaniya. Nining atong kahimtang, taas kayong litro sa gasolina o krudo, kung sila moabot pa gyud 100 kapin, lisod na gani tadaan tungod aning atong pandemya. Dili lang ang mga naglisod katong mga nawadag trabaho. Apil ang mga kumpanya, apil ang mga negosyo naglisod ni maong pandemya. Plus punan pa gyud kining mahal kayo ang krudo o gasolina. Anya karon na hunhugon nga mag-strike gani tungod kay ang mga driver pod, siyempre reklamo pod sila kung barato pa kayo ang plitihan nga taas na kayo ang litro sa gasolina o krudo. So kinahanglan pod sila magpataas. Dili lalim, dili tiaw ang kasinatian nato nining mga panahona. Maigsoon taliwala niling tanan. Kinsa ang imong gipaminaw? Dili ba ka pagmata nato sa buntag, ang katumadunggan, bad news, balita sa radyo. Kuha ka sa imong cellphone, tanaw ka, scroll ka social media. Naglalis ang matag supporter sa mga kandidato. Sig iyahay og daotay. Bad news. No? Tingali, madunggan nimo ang imong silingan, nga grabe kay mamalikas. O tingali, ang imong gipamati, ang imuhang pagbati sulod sa imong kasing-kasing, nga ikaw, way ayo nga tao, ikaw makasasala, failure ka, di na ka angay pasayloon, tingali ka na ang imong nabati. Na siguro, ang imong gibati, kayong ka nga, wadyo ko'y nada, malas dyo ko, wadyo ko'y swerte. No? My dear brothers and sisters in Christ, ipahinumduman ta sa Ginoo sa pagpaminaw niya. Kung kita gapaminaw sa mga tingog sa kalibutan,
nganong di man ta mogahin og time sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Bible reflections. Pagbasa sa Biblia. Pagampo. Tungod kay kining mga butanga, mga igsoon, din hinato mapamati ang pulong sa Dios. Mapamati nato si Kristo. Pagpamalandong. Pagtimbang-timbang, pagampo. Kung gusto kang doon na kay gustong buhaton sa imong kinabuhi, labi nagdagko nga desisyon. Pagpamati sa pulong, sa tingog sa Dios. Ang atong gusto untang madunggan matag adlaw igsoon. Usahay, di na nata makapamati tungod kay naunhan ta sa mga bad news, mga fake news. Naunhan ta sa kasaba sa kalibutan. Naunhan ta sa ubang mga butang. Apan igsoon, kapamalandong, giawhag kita nining Kwaresma. Paggahin og time sa pagpamalandong sa atong kinabuhi. Kada bang matagbuntag igsoon, no? Magpagmata nato, magpasalamat ta sa grasya sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Ug unta dili nato tugutan pagkagabi nga mopiyong ng atong mga mata nga dili po ta makapasalamat o makadayeg sa Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, og mga adlaw, Luke chapter 9 verse 28 to 36. Unta mamati kita sa Ginoo. Okay, so muni ang ato ang pamalandong karon. Magambo ta mga igsoon sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Dios nga labing gamhanan, tinubdan sa kaayog kinabuhi, salamat kayo o Ginoo sa imuhang giya, salamat kayo sa imuhang pulong, salamat kayo sa imong presensya o Dios. Karong gabi una nangamuya mo nimo, Lord, hinaot unta nga adlaw amo masinati ang imong himaya. Amo ma-experience, Lord, gabuhi ka nag-uban namo. And Father God, sa mga panahon sa among kalisdanan, hinaot unta Ginoo, masinati namo ang imong presensya. Liguna mi, Lord, lasiga mi, tabangi mi, aga kami. Ayaw kami pasagdi o Ginoo. Tabangi kami nga makapamati sa imong pulong, makapamati sa imong tingog o Ginoo. Dili lang ang mga saba sa palibot, saba sa kalibutan ng among kadunggan. Hatagi kami sa kadasig sa paggahin o panahon, diha sa pagpaminaw, sa imong pulong, pagbasa, pagtuon, o sa pagpalambo sa among relasyon diha kanimo. Ang tanan Ginoo among gipangayo ug among gipasalamatan. In Jesus' name we pray. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Ako dituod timbaya, no? Ingo pa ni Ate Ellen, magandang gabi, kapamalandong. No? Si Tita Maming nag-message po dari. Kung yung Timmy nag-message po siya dari, mayong gabi idong og sa mga kapamalandong. Brother John Porcadilla, no, may buntag bro, no? Og hello po ko kang Elno di sa may Canada. Hello, kumusta? No? So, hinaot unta igso, no, kapamalandong nga na-bless unta mo sa atong episode karon. Daghan kayong salamat sa pag-uban, daghan kayong salamat sa pagsunod ug pagsuporta. Hinaot unta mga igsoon nga padayon mo mag-support og mga adlaw, alas 8 sa gabi ang atong pamalandong karon live. Talk number 2 nato sa ato ang topic do natin i-invite nga mag-share nato ugma gabi. Hinaot nga inyo ming ubanan ugma mga igsoon, mga kapamalandong, magkita-kita ta ugma. Okay? So brothers and sisters in Christ, kini na lamang ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim, no? Manamilit na lamang og miingon, kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. Dalaygon ang Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Maigsoon, hinaot unta nga adlong Domingo ugma, makasimba unta ta, no? Makasimba unta ta og mga adlaw, o hinaot unta nga makadawat kita, no, sa pulong sa lawas ni Kristo. God bless you, brother. Almighty and loving God, we know that
all the power in our minds and hearts that you keep this coronavirus from continuing to spread unabated, out of control. Give government officials the ability to safely and with charity manage the people arriving on our shores and borders from other countries. Help people everywhere in our cities, in our towns, and in our rural countryside to decide to stay home instead of traveling or going out needlessly. Holy Spirit of God, remind people to do the ordinary, most common things instructed by our health authorities. To wear face mask, to wash their hands properly, to be constantly mindful of cleanliness. And finally, sadly, comfort individuals and families whose hearts are breaking as they decide to keep their distance from elderly or other family members whose risks are very high from serious illness or even death from coronavirus. We pray all this, Almighty and healing, comforting God, in the name of Christ our Lord. Amen.